Di ami sa balingwan kay agpalit unta ko sa bahog. Nya kay sarado naman. Naapikihan sa oras kay nakakatulog ko. Grabe kaayo ang kasaba jud kagabi eh. Nagbuntag. Nakakatulog di magtarong. Ha? Katulog tarong ana. Katulog na pag uli katulog kami. Isis nakatulog man ikaw natulog Ay nakakatulog ka iba. gabi eh. Oh, Alas 3 ka pin. Alas Pag 3. tinaw ko gamay ang langaw man gid. ang langaw. Oh, naay daghan kay langaw. Kay murag naay nag-harvest sa kuan. Napo dai sa amo ganit dito ara. Poultry ha? Nagyapon sa amo Dito daghan kaayo gyapon. Naagid na. Nya kay sarado naman. Ipamasi namo dito unya basin naay nagtinda dito. Kay ugma na lang nako tingubon pagpalit pohon-pohon. Magpalit na lang ko para sa bahog ugma sa buntag daw. Ugma sa udto. Kay balag pagkahapon ako makapalit denda. Nya suri-suri sa midani. Wala na silang lang dili na siya mag-apil sa vlog. Kay kapoy na sad siguro kay buntis man good siya. Nang pas lang sa siya. By next year na lang siguro siya mag-apil. Di ami banda sa highway kay magpalit mi sa Chokstogo. Asa man tapan niya ko dito sa inyo ha? Ha? Pagtarong na ay nilugad dito wala. Aga wala man. Okay, naa. Ilaw pa. 20 minutes. 20 minutes. Akana na lang madam. Pila ganito 295. 295. O sige, isa mo aha. Sige, huwatan lang namo. Nani ka sa Inday? May gabi. Merry Christmas. Merry Christmas. Ha? Ang uban nagsalig na magluto daan. At ipo ni karon mo wala ni. Gamay ra tao pero sa sa tao palit. Oh, palit. Kuya do sa farmasita. Dali karon mo. Balikan lang namo ha. Kuan lang hot and spicy. Hala ninyo? Oh, halang ha. Napa man kay halang? Naa, lima man ikabuok lang. Oh, sige. Kada lang halang. Ta, kay ato na ta farmasita. Dagan. Ah, ini mah di wifi dan ini. Wifi. Palit ka? Palit ka? Pila yun namin. Kaya siya. 4. Ay, kanya ako madam. Tulog ako ang lemon sito. Ay, ayaw na lang. Okay lang. Oh. Ba, kuasa pa yung din. Ano, kanira ako ibabaw. 120. Ha? Fit and right. Kalamansi, gunat niya. Kaya madam. Ano na gawin Rudy? Ha? Ang Rumi Rudy sa pinagbubukan ng ano? Wala. Naay pulis. Dapat kita na kung kailan. Hot and spicy to ato ah. Oo. Ako ko nitong gwapa kaayo. Yate, dito.
siya doy. Kunting ahit niya. Ano bukog mo? Dulot ka na sa imo doy. Ha? Dulot. Dulot ka rin sa ako. Sa iba di ni magdulot kay gahi kayo. Gaya mo. Udah. Gaya. Ay, ganahan sa kanang dito ito nga may dugo. Kaya malakay, pangit na malabak. Di gadugo ang bukog ba? Luod. Pero si iba wala man niluod. Pwede ba tulutuan sa manok? Oh, puhon. Maghimo ako dato. Magkuan ako dato. Ang sauce na nihalang yapon. Oh, halang gyapon tanan kay para halangan ang bakba. Imo isa bildo. Okay, tabian man gud siya oh. Para mahalangan ang baba dani. Ay, sus, pwede ba talap na ako? Kailangan taon niya. Ha? Ako ay magkaon lang sa Di ba salir eh? manok halang-halang. Pero sauce ha. Oh. Salamat kayo ha. Salamat so much. Dagan doy. Dagan. Paingon nami sa bukid, nya na nami dalang lechon manok. Og nakuha na pud namo ang sweldo. So abangan ninyo kay makasweldo na si Iba o si Langlang. Puhon sunog tuig. Sus, ay kapit na ako. Umanga. Ruya siya, pala ruya siya. Silang lang wala nakauban kay muundang na siguro siya. Muundang na siya pag-vlog. Ha? Nyawa man siya, ingon. Wala siya nag-ingon. Abi na kog muundang na si Wala, Langlang kita sa pag-vlog. Nya nakuha na nako kaganiha ang sweldo namo. Ug abang-abang na lang mo kay daghan kaayo mig kwarta karon. Dahil nadabaw te? Ha? Nadabaw? Si Iba kagusto mo ato sa Davao. So ato na lang siguro mipuhon sa Davao. And silang lang ubano namo. Pero di man siguro pwede silang lang mo ato sa Davao kay Burusman. O sa bakla, sa dabaw? Stimpiti naman siya sa labas, may aircon pagid, oh. Ha? Irkan mo yan. Stimpiti naman siya. Aircon pagid. Dili ko na pwede doy. Ang buros. Basin dili pwede o. Pwede mabiyayang buros. Hoy, ang bawal katong hapit ang mga anak. Ay, Na. Kay naaman minapalit na lechon manok, chokes tugo pag inisiya. Nyahalang pag inisiya guys. Sila Kaya halangan among ako din. gipili, hot and spicy. Umot no. Ha? Ha? Iso mo kay sili. Isugay sili. Hot and spicy gani. Simot. Simot. Di utro. Iso mo na sili di ay. So, dito mi karon manihapon sa ilahan ni Eva kay naa na daw kuno kanon. Ambot lang kung sa Red rice katinuod. pa to, red rice. Ha? Red rice. Ay katong kwan abong kayo. Siguro sa kami. Buot ka niya. Ikaw kay katong red rice mo nga kwan abong na kayo. Nagpalit ka mino amo na gimix mix para alam po di bulabay to sayang po. Ay daan. Gimix nimo katong kwan. Nadi na takdan to ah. Alang sayang po biati alang ang auto labay. Dilain ang tanin mo kay para nahwa. Nakakaon na ka to lami man di man di man abong. Dili kay gamong isagol lami siya. Di na takdan na to ah. Wala dili man tumao. Hurot man to. O sige dito mi karon manihapon sa ilahan ni Iba. Nya abangan na lang ninyo kay sunod tuig na siguro na ako i-release ang ilahang sweldo na may kwarta dani pero ako sa ni gamiton. Diyan na mi diri sa bukid manihapon ta sa malamig nga sudan chokes tugo. Lang. Katulog gyud lang. Ha? Na, sakit ag ulo silang lang. So, manihapon ta. Asa mga bata? Doy. Turo. Alit na rin. Alit na. Sige na, Brian. Nangaon naman ng mga bata ko nangaon na sila. Pag-pre na. Nangaw na. Pag-pre na ba? Pag-pre na ba? Amin. Amin. Awat sa ako na. May na itong ako. Diri ka, Doy, di kay para hayag kay ang suga, Doy. Oh. Hayag kay sino, Brian? Alit na ni Bia. Alit na mo dinhi. Ama si Charlene o si Kuan. Alit din lang. Ay pagpasakit-sakit sa ulo diya lang. Muli sa kag. Yang alin na yang. Kita lang.
Ginabiya, ano na biya. Kaon ta sa malamig nga sod. Nadugo-dugo pa man doy oh. Hicap ka na. Ha? Sus. Dito ako sa butis. Alam ko na. Ha? Alam. Sus mo na. Kani ako lubot. Lubot ba niya? Kuha sa Ate dede. mo, Kem. Tagal. Alik na. Ali na mo. Sige, sige. Kanina mo? Sige. Lakaw na. Lakaw na ko na. Ali na mo. Nadaling ko na. Lakaw na puno rin. Imo yan. Ikaw man adoy mao ni ang katungkuan gitampo lugar Tampo na ninyo. mo kay. Pero okay ra lagi siya doy. Sige lang, titiyawin Dali lang siya kami. tilawin na siya. Maka matis mo na yung lasa. Mm. Oh, matis mo na yung lasa. Kaya ngayon tikman natin ang kanin ni Iba kasi yung kanin ni Iba ay hinalo-halo yung mga Rice and meat. rice na ano. Ha? Adi ni mo mo yang. Eh, Namere mo yang kay basig dikisor. di mas nindot magutong red rice ra jud. Sa mana Palingkod ko sa imong papa, wala. Gipalingkod ka, wala. Ah, si Charlene. Bakit andi ka? Ah, si Chintin si Kwan. Si Charlene ko si Kim Kim. Si Bia rin pasangin lang dayon. Kung unang ulo mo. Bakit ka bayan ako ha? Lagi kuan ka agdikit suka ni Bia. Ipalingkod ko na kana ako. Palingkod ka na sa imong papa. Ang tanawa. Mo man. Palingkod ba siya? Ipalingkod ko wala. Kaya gusto pa niya nga agdikitan niya si Bia. Yun na lang. Ay na. Hello, guys. Ah, Charlene din ni, wala lang lang. Ano gito na man. Daan lang sa ulo. Di na sinsin. Mga ampa. Kaon na mo diretso niya gutomon pa mo. Ibili na ni mo. Gamay. Tinaw lang pali babalbal. Ibili na ni mo si Ginger Kim Kim. Gamay. Basta ron. Saya din na nga ang gila. Amo laging palmaha paniud to. Dito kami na mamaha laban ng lilino. Then pag abot dire, sigya naman sila. Isplak na ako ganag kuan mo ko tulog mi gamay. Then ato mi sa office na payat na lamig sa bawon. Na pagkahuman, ang amo paniud to nanghuman hapon na. Hapon. Oo na. Igo kapag abot nimo. Nakahuman ako dito mo. Halang gid kayo. Ayun dito eh. Halang biya di. Dami na sus. Be. Ginger og si Kim Kim dito. Kaon na sila din. Ako te. Magkaon na sa te kaya na may mga kanon. Naikuan ang gutomon kaon. Gawas o wala makaunda. Kaya magawas o makaon. Kaya ako pag ilakaw ta, lakaw man ta. Mga bata, kabalo na sila makaon, di sila pungkol. Siri din ikaw naman. Rin din kaon sa iha, di man kami kanon. Ato sila gina sa kuan, may paklan. Ay paklan sa hol, paklan sa jang. Sa mga pakaon sa paklan sino? Mama. Oh, may pasin ni, may pasin dia pakaon ni mama. Kami wag yung pakaon sa iron din, hulot niya. Wag siya kapanyod to. Ang sesol sa paklan. Spaghetti ba? Spaghetti daw. Kung may kabalo kayo yun. Pag-isa pala yung man. Wag sa pakita. Na ambot na ali wa matiguang may pakaon ba mi? Muna diha. Ulakaw siya. Palanghid. Pag uli wala naghinumilom na kauwas iha. Na patay mama papa ri ugma. Mga kita dito sa salig. Dahil sa atong anak lagi ugma. Kay Pag di na agil ka may pamagka karon ti bukuan patate. Malang pag saging tino. Bulanghoy kay bahala atong anak magtrabaho biyaan naman ta nila. Bahala ka sa bulanghoy ah. Artist na ah. Kasi rin ni ganag example namin rin ganina. Lingkod na to biya ay Charlie no. Ay Nicole, bangko. Dili lang. Kung masaya sa anak ko kumangkot umang daot aso ahas ko ang Ginoo. Kay ang mga pagumangkon ay hara magduol kung may kwarta. Mao. Ultimo magay karon iskamon ka pa. Mao. Na ang gabang ato ah. Di ko lang daan dili ah. Maniguang mo dili duha may apod tiguang. Ningamot doy. Tok ko saging. Kamu duha ang magkuan, atiman. Bista dadoy ati man ah. Pero to mga anak biyaan naman daling mabuon, manarbaho naman sila. Sila rin magkaon-kaon lami. Tapos lang. Sila na siya mama magpaparito nga ang sa bakatok mama. Bitaw, bitaw mga anak na bitaw. Sila ka Wa ka lang kabalo nga hunahuna basta yung inahan og wala. Ay makaduhog na sila karon kay mama duod mo si ala ba. Gamit na siya lagi sa gulan ba? Ako di ba? Gamit na siya kanan ba? Dili saan ang mayo? Oo, katulon ako kusaan kumot-kumuton. Kasi sayang pud na kulong agong ti kay Masaya mo sa. nahinay ka naman sa napalit kay. Magkano? Hapit ang balik, hapit ang kuan di. Pas ko di hospital. Tulog ka puti.
Hapit na. Hapit na. Unsa tulog ka puti? So, kabasok na puti. Isa rin ka. Isa ka kuan. Wala. Ano mas tumi? Ah. Hanapot. Na. Nga Bukos naman, naman. nga naman kabalaka magka. Ako ni mo, may pagnamas ko mo. Oy, sipon ang tambay ko ng masko. Namasko sa ka. Eh, galpe. Bukan mo. Gani. Kaambati naman. Hoy. Pamas ko muna doy, kamo duha Brian. Suro day si Nicole din ug si Charlene o. Di. Dako kay kita ninyo. Diba? Di ka na among pamaskuhan ka na ng maskuhan. Sinusunod na mo. Lagi ata ng luwa mag... Suko asin tagbalay ang kaputaan sa di na lang mo maunang. Susunod niyo tanan. Papayag iba ka tong payag sa akong bumili ang gidala dito sa kuan. Talagsa raman ay raman sa nga naiingani natay ngani. Diba? Hayag di kayo. Ito dako lagi. Yung gamit natin sa party gabi ba? Kaulanan na. Ay, Di man nakakabasa dana. Na, sudan ka ito. sudan nga to. Amot ka nga kasudlan mo. Sudlan sa tubig. Kaduha na nakasuga ang sudlan. Dito mas pika sudlan. Di apa na nibutang dapat tayo raw. Napa Charles ay kuan Nicole. Ha? Napa dugang. Dakan ka na ang ganito gani okay. Nakaikan mo na mo alam mo kaya wala kung tuon na mo. Busog na. The next day. May gani kay nag-uli na si Sherwin sa yupa. Aha, mali kagikan kaganiha. Nagusa ka dito? Ito ko dito. Sabi na ko. Nang mas ko mga using. Asa na masko? Using? Ada bita masko? Ito pa yung dilig. Patlay. Bisa ingon? Itaan ako. Nas papa dito sa balay. Na. Yan sa balik ko dito sa. Ayan sa baho. Unsa? Yan sa balik. Nga naman. Ayan siya. Ayan. Gana ba gini? Magkaligo ka karon ha. Ay gikog surang-surang nga kay dilantan ra ba ko. Lagi basig na ambot lang gid. Kagahapon guys, nakuha na ang sweldo, nag-abot na. So ako nang hatagan sila ni Eva. Kay para malipay pud sad sila no. Unsa? Asa ay hatag-hatag ba ay hatag-hatag kay karog na. Unsay trabahoon? Ay pag trabaho kanang abuhan ayon na napagkuan na. Tangtangan na natanan. Ayaw. Nya na ako'y gihimo nga Sahab. kuan. Ako lang ma. O dira ali na ni. Aga. Agpas dinhi. Ay sige pita ko ti. Na dagang isa. Magkaligo. Hindi sunto kaon tigi ka karon buang nga ka ay ko pag na tingali ka gid. Pabuyag gid, pabuyag. Sige. Matitikig karon. Gani. O dira mo ha. Lingkod dinhi, lingkod. To ko tipot mo. Gana ba gini? Sus. Napapatuto ito ma'am. Dira. Hina, trapoy sa na magkamot na ng Unaw kay ko ma. Unaw ko pas ko. dinhi. Panawa na naa ablihi. Ablihi na. Dali. Jesus. Mao nay imo. Ah, bitsin na. Gilom lama ka na ma. Ang ila ni iba. Diara. Naghatag ito kay ato ni Souls Panday. Ito ba ko? Diara. Ang ila kanitanan. Ihatag ko ni tanan. Kanlipang. Muna kay ikaw di man gyapon ka apil sa vlog. So Tarang ipalit ka na sa ibayad ka na sa Souls ka na sa kuan. ayaw kang iba kini tanan og kang langlang. Ihatag ko ni tanan sa ilaha. Ah, kaya ba? Ada wala lipong. Tanawon ta lang. Diara ihatag ko ni Sa ilang tanan sa ilaha. Ha, kay para malipay pud sad si iba daw si langlang. Nya si Mario. Ang bitsen. Oy, thank you so much ate from California. Giyatagan ko niya og pinaskuhan 1,000. Ikuha ng tawil ho. Ikuha ng tawil ho. So karon mag-adto ko dito sa ilaha kay ako na ning ihatag tanan. Palit mo ka sa. Ha? Ka palit mo sa
Asa pa isudan? Gamay na sudan, isa rin nakaagin ang lugar ko. Dapat isda daw Okay, isa ka. Isa kasi suka. Ay pagkuan. Wala si. Lakaw. Gawas dito kay scammer ba ka? Ha? Ay pagsulod diha, ay pagsulod. Naay sudan din ni inya agi. Gamay kana to sa Wala sudan. Naay kani, unsa ni? Na kani ho. Tohon na ko niya na hurot. Hurot unya. Kana gyud tanan? Na, Napa isa. ang gabon meron si Ero. Agi iro ay pagsulod diha. Di pa isa hala katong bulinaw pa na ko nakuan. Ayaw kasi Ero naman. Ayaw pag ikuan sa iro. Napay manok. Naapay bangus. Oh, unsa man mga sudan gipangita? Nga naa naman niya. Gamay. Unsa yung papalit sa? Abi, litson manok. Di na ta pwede magkaon sa litson manok kay kurikong na ako nagsamot na. Unsa pa may agpagitaon niya? May bugas. Oh. So karon ihatag kuno kuna tanan ni iba og nilang lang ha. Talaga. Oh. Ay na pagkuan unsa? Ha? So, tiwasan ni dani imo trabaho oh. Kay agadto nako, ha? Kisa ko sa ako bata na. Ay, sige leryo kay karon ayo na pagpalabi sige leryo. Kiss na kay Merry Christmas man. Mama, paikan ko gil. Amit ko gil yung. Ayo pagsulod diha, ayo pagsulod. Madapoy ko. Kapoy. Unsa mo trabaho? Unsa mo trabaho? Unsa mo trabaho? Ha? Plato. Mahugas plato kay karon. Sige na hawa diha, hawa diha. Mama. Karon buang ka igi ko pag na. Plato ako mama. Nang ihatag tanan kay para di pa gyapon kagkabutan. Aw pag kasumangil og duol diha. Wala di ako mani. Ay wala. Natural di katagan kay labihan ka ka. Alam ko mama mani. Ay napagmanmani diha. Gil yung mama. Palitig pilay mong gikuha sa kuan ha. Pilay mong gikuha atong kuan ha. Sulod bito na ako sa kuan imo pag gikuha ha. Ulit na mama mani. Gi hilabtan pag ini mo gi sus Ginoo ko ang 100 ay to 200 to gikuha ag isa ra pag kaadlaw daning kuan di kabalo ag tipid ning sus Ginoo ko. Muna sa atong kuan ag tudo tipid ta kay napatay paliton, napatay paliton. Palit am-am. Palit am ha. Diba? Magpalit kog TV nya kato kay 22,000 man to siya. So naa na ko'y pampalit sa TV. Wala. Wala tanaw. Andi ka na pag kilabot Ang din. tanaw ko na na mama. Yaga dia wala di sulwarta kay. Di kwarta bitaw. Andi na di. Ay, siya. Agpalit ko sa TV. Dako dani, dako kay nga TV. Dako nga TV mo gusto di ba? Kay kato nag-ato ko sa Imperial. Dito sa Hinguog na ako'y nakita nga TV. Ako'y nakita nga TV 22,000 unya. 43 inches man siguro to. Nya kay naa naman ko'y natigom kay nagsweldo pud sad karon. So ato tong paliton. Puhon maluoy ang Ginoo pag makalugar na no. Nya kana ang sweldo nila ni iba ako nang ihatag dayon. Kay para pud naasad sila kwarta karon nga kuan. Karon nga year, karong Paskuha. Ha? Ayaw na. Ayaw pagtuman, ay pagkuan sa imuha kay ngano kung ikaw kanunay mag-istorya sa vlog. Oh, sige. Oh, hawi dito. Di ko kapit ka rin tabaw ko. Paglaban di away pa man lamba ka ma. Ambil yang kwarta di 2,000. Ay, Diyos ko. Ay na, nagtuo siguro ka og kuan. To dito tagay. Dato miaging adlaw tagay, karon tagay. Kagabi tagay Lubong na una. Lagi kay pag pabombuang. Ay, sus Ginoo ko. Binang 200 ma, kahit ako sa Ay, pag 200. Di ka na ako hatagan. Kay mura gyapon. Mura gyapon og hatagan ka. Ipalit sa gyapon mo sa kuan, ha? palit ko sa panton. Palit sa kanton gana big suntukan aning utok daning gi. Palit sa kanton. Unsa man nang nay noodles diha ho? Napay kuan diha. Napay noodles diha. May kumama dayon. May pag nang Girnaldo ka, kay para mga kwarta ka. Bahala ka di ka ginakuhatagan. Ayaw na lagi. Kay ibayad ni sa internet, ibayad pa sa kuan. Naganha na ang internet ka ganiha. Di lagay agdala alangan lisod pud og itlog kanunay kabuang-buang kagaling basig.
Ayaw na. Ayaw na kay. Kani. Ako ning ihatag tanan ni iba ug ni lang. So karon, sorry na lang. Pero, oh, gusto ka? Oh, gusto ka? Gusto ka? Labon, manlimpyo ka diri. Ha? Kay ngano? Di man sad kaingon nga wa ta kagi atiman taman ka sa kaon diri na amay mga sudan. Way lami. Usa man ka sudan imong gusto? Ha? Limpo baka bitaw, limpo baka. Kahayay kay nimo da. O di man gani di mo kabahugan ang baboy kagabi ako pa nagbahog. Ako, ang iro wala na bahugat. Na mo nang nga ihatag ko ni tanan ni iba og ni lang kay para ilan na ni ana sila daghan kwarta. Ikaw, nay mo kwarta wala. Ha? Mura gyapon guys kung hatagan ni siya kwarta. Kuripot bitaw, hatagan ni siya sa kwarta. Ipalita ra gyapon niya sa tagay, ipalita sa sigarilyo. Oh, di ba? Nya, magunsa na lang ang lawas. Ug panahon mag-abot ang panahon ug masakit na. Di nga. Oh. Munang mas maayo pag di na lang hatagan. Hatagan 20, hatagan 50, pero di gid ingon hatagan kay agkalugdan ako dana niya datong niagi. Talain tao bitaw. Api ba sila sa vlog? Uy, angay bitaw. Kay ngano kapila na ko agbilin sa kwarta nga di gyud agka saligan gyud kay ngano agkagamit gyud niya. Pahit sa tagay dayon. Iilo kwarta ka kuan sa nimo buang ka. Unya gipalitan ako kuan. Palitan ako tanduay kay para magtagay ming duha. Ako ra mahinoy na hubog kay di man siya kinom. Kailangan ko niya paminaw. Oh. Magsilbi ka. Mao na nga di na siya ubanon sa vlog, sila na ni iba akong kanunay ubanon sa vlog. Kay ngano di man sad siya copyright. Oh, ultimo gay paghawid sa kamera. Kay para ipabidyo, di ka mao. Kurug-kurug. No? Mao nang karon ihatag ko ni tanan ni iba ug nilanglang. Gip-gip. Oh, ha? Kay ikaw, mahal ta ka, di ko gusto nga masakit ka. Sakit na ko. Ayaw, sakit bati na ko ulo. Masay, di ba kitiin mo ulo? Ulo. Anong laban mo ulo? Ha? Ayun, nakukutang ko. Bayar yung utang nito. Ang utang ito. Asa naghatutang aw, diha na ta magluya. Isa kiss beer. Kay isa ka kisbis beer, haya-haya ni mo no. Haya-haya ni mo no. Bayar nito. Ha? Oh, bahala ka. Kay ngano naay naningil diri sa iya ha. Naay naningil. Kay kuno bayad sa lungnik, bayad sa sigarilyo. Giignan ginako siya. Sorry jud madam, di ko mo bayad sa imong ay sa iyang utang. Kay wa na ko na siya sugua pagpangutang. No? Okay ra og nangutang siya nga gidala diri kay magtagay ming duha. Okay ra og nangutang siya nga sudan ang iyang giutang. Na kay dili man. Tagay man kauban siya mga barkada. Oh. Di ba? Nya ganahan ka ingon ana. Mao nang bahala siya. Basta ako wa ko nagpasagad niya. Agkaluoy ko niya. Pero siya ra mo'y dili agkaluoy sa iyang kagalingon. No? Daw tanan dinhi. Ako nang mga tindahan ni tanan ako nang gignan. Nga kung mangutang na siya, di jud ko mo bayad. Bayad mo ni mama. Bayad bitaw, di jud ko mo bayad. Bayad ite. Kay nagtuo siguro siya og kalisod kay pangitaon at muna sa atong ginawa. Hatag mo niya liso doon. Nga ay ipahatag ko gini ah. Oh. Palit siya ano to? Ayaw na. Kay ngano? Unsa man nga sudan imong sudanon nga naa na may sudan dinhi. Ha? Okay, Agoy bahog sa iro. Agoy. Di man gani nang uban nga walay ag kaunon. Ha? Walay ag sudanon. Pasalamat ra gani ta kay naatay sudan. Kunya ikaw noon ag ingana hinuon ka.
Bahala ka. Basta kaning sweldo ihatag ko ni kaning kwarta ihatag ko ni nilanglang og ni iba og wala kay mahimo dana. Ha? Wa kay mahimo dana. Oh. Last na na kuning video sa imo. Ha? Last na na kuning video. Last na na kuning video sa imo. Dili na ka videohan. Agay 5,000. Mapriso ka gid. Ipapriso naman lang sad kanako. Kaya nga nangutang ka man nga man kay ikabaya di ay. Ha? Nga nangutang ka man nga wa kay ikabayad. Ha? Ayaw na. Ayaw na. Ako nimo magtigway ka sa baka, magbaw ka sa baboy, pero di man gyapon kay ngano pag makainom na. Wa na kalimtan na ang baboy ug baka. Nya, magsilbi ka na na. Imbis nga anikap ta nga dali mahalin ang baboy, dali budako ang baboy kay para mabaligya, makakwarta na dayon dili man. Kay kapalta man sa kaon. Kay ug once makainom siya buntag, diretso na nakadlawon. Kadlawon siya naguli kaganiha. O asa man gikan sa Tagay. O pag uli na ako kagabi, walay tao. Baho tayo bitaw. Sige. Karon magtisar ta kay ihatag ko ni tanan ni iba og ni langlang. Nya kay nag-anha naman diri ang katong sa wifi kaganya ako nang bayaran ang diri og dito sa kang Mother Earth yawa siya. Bahala ka, yawa siya. Total na may sudan dani. Na may pagkaon bugas dani. O ug mag-ingon siya nga magtan-awa siya sa cellphone unlimited man ni ang kuan dani, internet dani. No? Nya magpalit ko sa TV. Para naanay TV din ni si Papa Mario para dili na siya maglakaw. No? Ha? Ayan na din paglakaw-lakaw ha, di na din ka mag-inom kay na naman imo TV dako kayo. Pwede ta gani ka isulod sa TV. Ha? Unsa man day gusto nimo ha? Nyay kumani. Agay day kumani. O sige, nay 50 dani kay para kuan. 50 ra ay lagi sa gatos. Tapos mama. Ako saan mo isa gatos? Ako pa sa kaha. Isa ka ha, sus Ginoo ko. Naglain biya gid akong paminaw ha kay kanang mag-ubok ko na ay murag na ako ka paminawan din nga murag kuan. Tungod ni sa sigarilyo niya, wa pagi ko ka pa-check up. Magpa-check up ako puhon-puhon. Makalugar ko magpa-check up lagi ko. Unya siya hatagan na nato siya 5,000. O dira o, kanira 20 ha. Simba ko kabitaw. Ha? Kay ipalit na po sunog-sunugon na po nimo. Ay lain tiyan pag kinuma pa dito. Ha? Ay ko pagkuan na. Kanira 20 at ihatag niya kani. Tingnan di mo na kay. Kuan dia. Di na kwarta. Wag ni suka o, wag suka din. Dara o. 5 ka box sigarilyo. Oh, dara kanina. Tumba na. Ya ko nga ni. Dena. Jadi ka 20 bis ma, sugi di. Igo naman ni Agoda. Duma ra ka buok. Ay ko dira ka. Ulo. Ang kabua may animal ding. Kuan kay. Dara. Pangawat pa priso ka. Na. Sige. Dara o, sige. Ay, di kay ko. Isulod sa dali diki. Mamana na ni ani. Ay, pags. Dara. Ha? Gaya, buntag sa'yo, nilakaw na ikaw, wagay ka ambot lang nimo. Dira. Labad ulo, nga naglabad mo na, kaya ito sa Tagay, dira. Sige. Dira. Dara na din ang malak. Suka ya ibe. Luma. Sus, ambot lang. Ulo. Trabaho na kanina eh. Dira ko. Dira ko kayo dito. Ay, pag ato dito na mama, di na ka pwede mag-ato dito, dira. Napapad to. Ikaw na mama. Kanina lagi kay para agpalitan na ka din ako ito sa ubos unya. Masa man isa ka ha?
Duha ka ha? Daw kuan na yun? Tanduay? Ha? Inom taon niya abot pa ko din niya. Yayay ko man. Yayay ko man. Katong libo ba? Gaya suntukan na ning. Dara. Dara. O dara o bantay mga pagkautrugma ha. Bantay mga pagkautrugma ha. Ay, ko mama, may nang 20 pa ko suka. Ay palit suka. Ay ito pa sumangal suka diha. Awa diha Ay, dito suka ka. mama, kaya wala dito amit niyo. Jesus usa may suka. Sige na kana na suka. Pagkuha dito daan sa suka ka ina bali 20. Ayan ako ni hatag ang 20. Agpas. Pagkando na pa kang diya. Ayan pagkuan diha. Lakaw na. Kuha na sudan sa suka daw. Dito. Kaya ako bayaran dayon pagdali na. Mao ni akong kinabuhi guys. Ang akong kinabuhi diri sa bukid. Oh. Mo kahibaw sa tanan kung unsay background jud sa tanan-tanan. Tanan sa akong kinabuhi. Mao nang karon. Praktikal na ta karon. Di na tagpasulabi og sus. Di resibo sa kwan internet diri sa balay og dito sa kang Mother Earth, di bali 1.5 ang diri. Ang dito sa ilaha na unsa man ni month of December 1,000 pesos. 1,000 pesos dito ni sa kang Mother. Yan kaning isa 1,500 dito ni sa diri ni sa ako ang gabay runong. At least nakabayad-bayad na ta. So, di na ang kwarta, ihatag ko ni sa ilahan ni Iba og ni Langlang. Og daghan kay salamat guys sa inyong tanan. Og diri ra siguro ko taman. Abang-abang na lang mo sa akong mga vlog. Sa among mga vlog, tanan-tanan. Og diri ra ko taman. Bye!